Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe Lunas Ball. and like kadali pa ta maabot ng mga drama. Thank you Jo, very much everyone. may kalagot ka na ako? Oh, Magsulti ta. Isulti ang gusto nimong isulti. Maminaw ko. Sige na. unsa may ako isulti? Ikaw. Wa ko kay baon siya ako isulti. Di ba may kalagot ka na ako? Ha? Be honest, Jo. Si Jessa. Di ba siya ang hinungdan nga naglagot ka na ako? Dili man ingon nga naglagot. Di lang ka maungkon. Naikog ka lang. Oh. Ay, okay? 2 months from now, ato lang kasana. Mas maayo nga karon pa lang. Open na ang atong communication. Ay, kawala ka. Ako yung pasalig ni mo nga maminaw ko. Sige na. Ang tinuod, nalain lang ko. Hmm? Wara man ko ka magiskot nga muduaw ni Jessa. Nganong muduaw mo ko niya? Ikaw gihinungdan nga ningon anak siya. Oh, sorry. Ayaw pag sorry. Okay lang nga maglagot yun ako. But, ma-explain ko ha. And paminawas ako. Sige. Jo. Ayaw lang panggunit. Okay. Unsa man? Kay baw ko, ni simpatiya ka ni Jessa. Pero sultihan ti ka, kinsa si Jessa ha? Kay bawo naman ko. Dako lagi siya gusto nimo. Og ikaw, wa kay gusto niya. So, Pero sa pagkangan nga ikaw ang hinungdan, kung mao na, daog na siya. Oh. Diba? Kung muadto ko, nagpasabot na nga guilty ko. mao gani. Kung mao na, pwede na niyang gamiton para mo give in ko niya. Right? Pwede na ko niya hulga-hulgaon nga magpakamatay siya kung magpakasalgid ko nimo. Oh. Tuwara ba day niya ang imong simpatiya, Jo? Ako day. Baliwaran nimo. Oh. You know what? Pila ka tuig nga ako ra nang giutong bayana. Ambot, nakasuway ka ba kaha nga naitaw nga nagsamok-samok nimo sud sa pila ka tuig? Nakasuway ka? Wa. Mao di ay nga di ka kasabot nako. Ug sultihan ti ka, Jo. Tungod ni Jessa, nibati ang akong pagtan-aw sa mga babae. Tungod ni Jessa, si Lola na lang ang tarong nga babae para nako. Hangtod nga, miabot ka. Duha na mo. Pero Ayaw lang ko ipugos ni Jessa. Okay? Sabta lang sa ko. okay. Good. Wala kailangan isulti. Wa na. Mga agin ako eh. Kadaghan ako gustong isulti pero nablangko na ko. Gusto na ko sing inon nga dili man tinud-anay ang among minyo-minyo. Kay igo ra man among gipauyon-uyonan si Lola. Gusto sad ako siyang sultihan nga napamay daghang babae nga tarong gawas na mo ni Lola. Ay, nagtinanga gyud ka, Josephine. Pero hinuon, busy man sad kaayo siya. Wa sad siya time nga mangita og laing babae. Mao nang nisugot na lang siya nga ako. Pero anong nisugot man sad ko eh? Gilaliman raman taong kong minyo-minyo. Maog
Mao ganing nagtinumboy ko kay dili ko ganahang magawngan kog laki. Pero maminyo naman hinuon ko nga wa mo agi uyab. Ano man taon ni uy? Naunsa naman ni? Good morning. Good morning. Mon, Oh, may gihire ako nga bago nimo nga sekretary ha. Ug suma si mong gusto, laki. lain na sa paminaw na eh. Di ba laki ba na imong gusto? Nga ipuli sa posisyon ni Joe. Oh. Katawa sa di ay, seryoso ba nimo eh? Chop na sayop sa kong gisulti eh. Oh, lagi. Okay. So after naning meeting with the department heads karon, doon na ka pa meeting with the board in the afternoon. With the board? Mon, ikaw na i-attend in my behalf. Doon na milakaw si Joe. Maki-meet na mo ang pare nga mo kasal na mo. Makig-meeting ang pare? ah. Or mulitay lang ka na ko? Oh, Ay. Ha? Mateo? Discharge na lagi ka. Tungod kay importante kaayo ang board meeting para nako. Ah. Pero look at Mateo. Siya ang president. Pero magpadalan siya og representative kay mas unahon ang meeting sa pare. I'll go ahead to the conference room, Mon. Okay. Well, Kay bao ka? I really wish that Joe dead. you wish. Chino lang. Sa simbahan? Makikita na ni Father Lidio Felizarta. Father Lidio Felizarta? Yeah. Ang pare nga mo kasal na to. Tempa. Di ba sunod buwan pa man ang atong schedule nga makig-meeting niya? Ako mo itong gisuwat. No. Lain na nga akong tuyo ni Father. Mo-donate ko. Mo donate? Gamay ra good. Pang snacks lang sa mga mukuyog sa ilang Aurora every first Saturday of the month. Just 1 million. Tempa. Snacks? 1 million? Yeah. Di man na one time lang nga snacks. Oh. Wa ka lang mahibaw. Sa high school pa ko. Sakristan ko. Mao ba? Oh. Pero wala ko mo padayan kaya nabisigid ko sa pagpangitag kwarta. Oh. Wa naman ka mangitag kwarta. Nagbuhat naman kag kwarta. Oh, maubitaw nga mo-donate ko. Bisan gamay lang. Kuya, wag din yung mga dato sa. Gamay naman lang ang 1 million. Gamay lang na itandi sa mga grasya nga gihatag ni Lord. Jo. Oh. Gamay lang na itandi sa mga grasya nga gihatag ni Lord. Jo. Wa sa ko magtahom nga musulti sa ingon adto da. Api man akong dili siya relihiyoso. Sayop day ka ang akong pag-judge niya. Tungod sa iyang gibuhat kan sa. Sayop gyud. Sayop gyud na. Sayop gyud na. Oh. Unsa man to eh? Nang mini apil-apil? Matuhog na ko eh. Mao ba? Aw, sige. Muadto ko na, oy. Ay, sus, maay na lang na. O, sige. Salamat sa imong pagpahibaw na ko, ana. Uy, ayaw ba itaw kalimot sa kasal sa akong apo, ha? Og ni Jo. Mag-check up yung ko sa attendance unyaan as mga taga-merkado. Nga? Sige na. Babay na kay di anang akong apo og si Jo. Magkita lang unya tapon. Bye-bye! Kinsa to, Lola? Ay si Carolina, taga-merkado. Ah, si nang Carolina katong namaligyag sweet corn la? Ay, oy. Ay, tuod. Kanus ang kaman libre, Jo, kay magpakuyog unya ko nimo. Oh, asa mo ka, la? Sa DSWD. Ha? Mag-usap ka dito? Ay, maglukat kong PWD ID. Oh, nga naman. Oh, unsay ganuman?
Nya kining akong usa ka mata, dili naman ni makakita. Pwede na day kumukuha og PWD ID, uy. Oh, Lola, managinot ba magid ka, na? Ay, naunsa man ka diha. May na lang na, uy. Ipalabi na lang guna sa mga walang-wala, gyud. Ay, kay unsa man daay ko. Walang-wala naman ko. Naundang naman gani kog paninda. Pero, Lola, naaraman ko. Maka-afford naman taon ko ni mo. Uy, gawas pa. Naman kay senior citizen ID. Madiscounted naman ka na. O niyag mawa ang akong senior ID. O, may na lang ng naay PWD ID nga backup. Pwede ramgod ka magkuha og laing ID kung mawagtang. Ay, nalagong pagbuot. Ayaw na lang lagi Unsa? pagbuot. Ay, Oh, unya unsa man Jo, ugma pwede ka Jo? Okay raman la. Pwede ra gyud kumukuyog nimo la. Lola, naami lakaw ni Joe. Oh, Abi na kog sa Bernis pa ta na ilakaw. Kan, nalimot ko. May lakaw rin ugma. Magkuha ta sa tong wedding ring. Oh, wedding ring. mao ba? Oh, ngano madagbag pakuyog ko katabang. Eh, problema bagunda. Lola, muadto gid ka? Muadto lagi ko. Og di ka makapugong nako, Mateo. Oh. Tumaga. Hello? Oh, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!